karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Bye. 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 May tingog. Siyaro siya kumata. Bye. Bye. Wag yun. Sirado ba ka eh? Oh, umdilak. Belihan ako. Ay, pero... Oh, uy, wait how? Asa siya? Oh, come on. Ato na ko sa isa. Pasilibaw siya asa siya? Asam kas piulo? Maya ako yawan ko na. Wara ba ito mo? O baka ito mo ambak gikan sa rooftop paingon sa ubos? Purbida, no? Pagtanaw na ko sa isa. Basin og nahibaw siya. Pero, muadto na ako sa rooftop. Nainanong pa kayo si Risa. Nagkakusin ako. Hinayon ko kuwang niyang bugton. Oh. O siya makamat kung nga kung kuwang niyang bugton nga nagkakos ako. May ko bangon. Mugawas ako dari siyang kwarto. Magawas na ka. Risa, Go ahead. I love you, Risa. Think it over. Risa, Hinuktok na. Kung sa imong paglitok, ana, it really comes from the heart. Risa. Gawas na. Buntag na. Wag yun. White House rooftop. Si Risa, siya gipaglaon ako. Usin, naibaw siya asas may piulo. Ay, doon ko sa kwartong Risa. Ang limportahan. Oh, si may piulo. Bangang sa kigol, probida. Siya pa sa butay eh. Hangtod karon, ingon sa di ko makato sa mga pangitabo. Risa, sorry kayo. Pero, nibati ko kalawin mo. Murag dili sab siya makatuo. Nga ako ipabati ka niya, ang mga pong I love you. Iya pang pahinugtukan ako. Kung na nga akong paglitok sa mga pong, nagikan pa sa akong kasing-kasing. Ang gigang aksyon na mo Roger Kitsan, Marvina. Muro ka sinupert sila ron. Gawa ni mo, pagayuan ka ni mo. Purbida, maliba, ginako ni mo. Di mo kagikan do, ha? Di ini kagikan. Ha? Ako sa'yo, ha? Nangutana ka ni mo. Diin kagikan. Ako an kining Sa pa naglisob lagi kag tubag. Diin kagikan. nag-jogging. Oh my goodness, nag-jogging ka? O lagi, nag-jogging ko. O di ba ka nag-jogging, ha? Sa diin. Man, dito sa gawas. Mau pa'y pag-abutan ko. Are you sure dong? Sure. Ngano de? Ay, jogging yun ka, ha? Porbida. Gikan ka sa gawas, jogging. O lagi, ka-jogging ko. Porbida. Uli ko kita ni mo. Ha? Ano kita? Porbida. Waligi ka. Manangpit ako. Ako sa pita ni mo nga mag-jogging ka man ka, ha? Ay, wala ko nang piti mo. Nga,
Niwas ka pa rin tao? Purbida. Usap na nga. Oo, ko paning tagay... Tungod di sa Bagyong Wakil? Usap ni? Bugnaw kayong panahon, maong wa ko paning ta. Tungod sa Bagyong Kirubin, kay di kay kusog sa purbida ni. Naunsa ang taon kay. Nga naman ka. Mingisi mo ka. Tuto ka na ko. Unya, mingisi ka. Nga ka. Ang yabang na ka, bay? Ay, mao ni giningon bay pulo. Sa tanang pakak, ikaw ang tinuod. Buloy. Sorry. Pero, doon nakikilimod na ko. Kabaw ko. Usa? Ako may gilimod din. Klaro kayo nga doon na kay gilimod na ko. Yabag ka man. Yabag bitaw. Klaro kayo eh. Basta mamakaka na eh. Wid. Mura ka mo yung, mura ka mo na. Balag di ka mo to, oy. Balag di ka mo Pure, to. wino. Ay, di ka pugson di ka pugson nga mutugan sa imong gilimod nako. Pasagdan talaga di ka mutugan ako, pero makonsensya ka o hinig ka problema nimo, masulti na ka na ko, ana. Hanggang wag gini mo tawon mo, ay buloy. Wa ko'y gilimod. Ay, so, kiligi. Bantay bitaw ha. Wa kay gilimod ko. Sure, you ka, sure. Wa lagi. Sumbong ko niyang buloy ha. Yabag yung ka na. Wa kay problema. Wa. Sure ka? O lagi, wa ko'y problema. Sige, bantay ka ha. Sumbong ko niyang buloy ki ha. Sumbong niya. Ay, kanino. Sige, diyan na ka kayo. Paway ko. Ay, sus. Lakaw. Kapatalubot mo ikaw. Nipisa lang ba yung tao na. Usap ka kadlaw, nipisa. Tanaw ko ni mo, rukay ito. Paway na ito. Basig kurog na tuhod mo. Ha? Sorry, Sarah. Nakigbahin ko sa imong kalipay kang Piolo. Pero, angay pa kong makonsensya. Dili pa man sila kasado. Kani, nagbuwag na sila. Og si Piolo. Tinud-anay pa katong iyang pagbati para na ako. Dili ka nga iya lang kong gipapati sa buong I love you tungod kay... Dili unta ko gustong masayop. Dili lang unta. Plaster ko bagita. Pasipag magatuhog ko. Risa. Ingon sa nakaangkon kadaglawak diri sa kong kasing-kasing. Dili matukip ang kalipay na imong ipatakamtam na ako. Risa. Hanggaw mga tingali ko, no? Naisamin gamay, bet. Ang anak ko kung naong. Hanggaw ka? Hanggaw na ko. Nga naman ko. Nagatang mo kung magawa sa Risa. Pagkamadudahon lang yun ako. O gingon sa, may bati ko to ni Solis. Ha? Nayabag naman tingali ko. Nagsilos ko. Ha? Nakita na ko sa piologi kan sa kwarto. Nagsilos ko. Bitaw. Ikaw, Baloy. Unsay pasabutan na, Baloy. Uy, lampak ang dako, Baloy. Huwag di ka magdodaan, ha? Uy, lanang naportahan. Huwag si Risa. Siya ka nang ikawas. Uwa man si Piolo. Natog patingali siya. Risa? Buloy! Morning! Nangita ko kung ba'y piolo? Ha? Nahibaw ka og diin si ba'y piolo? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!